sa gugma ni Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala, among mga suki o mga pinalangga namo nga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga dumalahon kini siyang higala Brother Levi Claves. Okay, nagbinugtong pataron tungod kay wala pa naabot dinhi ang ato nga partner no si Brother John Dehito. Manghinaot taron taod-taod nga ania siya uban kanato. So kamong tanan among mga suki o mga pinalangga nga matigpaminaw gina-welcome mo namo mga higala dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Makahimo mo sa pagpadangat og mga mensahe no, mga greetings or mga panimbaya sa kabuntagon or naaba mo'y mga panimbayahon ninyo nga mga friend ninyo, mga minahal sa kinabuhi, or nabay mga greetings ninyo nga to sa inyong mga friend, nga to sa inyong mga loved ones, may tungod sa ilang birthday, or uban pa diha mga higala nga mga importante nga mensahe nyo ipadangat. So, pwede na nga mo send mo ang mga mensahe. Pwede sa akong number, kang Brother Levi Claves nga number, sa 0926-88-69758. Akong sublion 0926-88-69758. Anya, pwede po dali sa comment section nato higala sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist no, alang sa wa pa makasulay og tan-aw sa ato nga live sa Facebook, i-search lang ninyo higala ang DYCM Bugo Adventist. Yeah, pwede po diri sa ato nga account no, kang Brother Levi Claves no, makita sa dinyo diha ang ato nga programa gihapon no. So sublion ako ang tanan atong gina-welcome nining sayo sa kabuntagon sa adlawng Domingo. So hapit na gyud matapos ang tuig 2024, katapusan na rong bulan.
So, nagkahinapos na ang ato. Kadi na yun balik no mo, hapit na yun mo labay ang 2024. Pasalamatan na to ang Ginoo nga nining mga tuiga, siguro ang uban nato adunay mga dagkong balatian nga nagian, yan kalabang ta atong pasalamatan ang Dios nga ang Ginoo nagpakamaayo kanato nga hanto nining orasan nagatikaw-tikaw pa ta mga higala no. Niya adto ta sa pagpadayon sunahan, maminaw ta mga higala og mga huni sa awit. Niya mga awit nga ato nga paminawon before ta mo continue nga tusunahan. Ni ay mga alawiton mahitungod sa naghisgot mahitungod sa pagpadasig kanato sa atong pag-alagad ngadto sa Ginoo. Okay, ato ning pamation ning mga awit nga makapadasig kanato no. Okay, ato ning tanawon. Okay, ni awit tigala. Gusto ka makabato sa kinabuhi tayo. Itugyan lamang imong kaugalingo kag Jesus na manunuyo. Kay dito sa langit maangkon mo ang kinabuhing pangandoy mo. Kinabuhing way katapusan, way paghilakog pa upaw. Bituon niya, wala na'y pabulagay. Kauban nato ang Diyos. Karon isuon pangita si Kristo, samtang siya makita pa. Kay dito sa langit maangkon mo ang kinabuhing pangandoy mo. Kinabuhing way katapusan, way paghilakog pa upaw. Kay dito sa langit maangkon mo ang kinabuhing pangandoy mo. Kinabuhing way katapusan, way paghilakog pa upaw. Way paghilakog pa upaw. Way paghilakog mga pangupaw. Si Jesus lang ang akong mahalon. Si Jesus lang ang akong higugmaon. Kay diha kaniya maangkon ang kalipay. Kay diha kaniya may kinabuhing dayon. Usa igsuon padayon sa unahan, kay siya
Imuna ako, O Ginoo. Aron kanini namang suki, halangin ako. Imuna, Imuna, Imo na ako, Jesus. Imuna, Imuna, Imuna ako. Unsay pulos sa kalibutan, Okay, maayong buntag no sa atong tanan nga mga listener diri sa Negros Occidental o sa Negros Oriental. Kamong tanan diha among mga pinalangga nga mga kaigsuonan, mga kahigalaan kinasingkasing mo nako nga gina-welcome karong buntaga dinhi ning tulumanon kini ang maayong balita. Good morning diyan sa Escalante no atong mga pinalangga diyan mga kaigsuonan. Aniya diya sa Sagay Negros, aniya diya sa Tubuso, sa Gihulngan City, uban pa diyang dapit, diin naminaw kamukaron, o naglantaw sa ato nga tulumanon. Welcome ang tanan. Kumusta diyan ni Brother John Quezon, kauban kang Star Judy. Ato nang sod kayo nga igsuon o niya amigo pa yun kayo. Nasa Bacolod karon no, mayong buntag ni mo diya Brother John Quezon, kauban kang Sister Judy. Tanan din naminaw sa Negros o naglantaw sa Panlaog. Welcome sa ato nga tulumanon. Ato mga pinalangga nga mga viewers diri sa Masbate, kalabanan na sa Masbate, naglantaw din sa ato nga programa. Atong gina-welcome ang tanang taga Masbate. Dias Placer, Kapayngan, Dias na Inday Masbate, bisan pa man sa isla sa Hilitungan. Labi na dihas mga nesesaryo family. Kamon tanan diya, dito Tikaw Island, mayong buntag sa tanan. Tutong siya naglantaw diya sa Laog nato karon. Welcome sa atong programa. Ato mga kaigsunan o kahigalaan sa diri sa Biliran Province. Mayong buntag sa tanan nga taga Biliran. Kumusta ang tanan taga Anislaga no, atong mga viewers diya, mga listeners sa radio, atong gina-welcome. Ato sa mga kaigsunan o kahigalaan diya sa Ormoc. Kumusta din ang tanan taga Ormoc, mga nagapaminaw. Kumusta mga Disordia family. Ang ato ng bago diha sa Matag Obliti, diha sa Lake Danau. Kumusta sa dang tanan nga taga Merida Liti, Des Palunpon Liti. Kumusta diyan ni Brother Otik sa Nico sa Baybay City nga si Brother Otik sa iyang dugayng pagkamati sa atong programa. So nakahimo gid siya sa pagduol pag-alagad kani ngadto sa Ginoo. Ani ato mga suking naminaw no, kumusta ang tanan taga Palunpon, tanan nga taga Isabel Liti. Ani ang mga kaigsoon kay galante sa Matag og Liti atong gina-welcome dito sa Kananga Liti. Ya kumusta ang tanan taga San Isidro, diha sa Kalubian Liti. Kunya tanan nga taga Tabango Liti nga nagpaminawan atong gina-welcome. Mainguman sa mga
tigpaminawa natong mga viewers nato diya sa Biliaba. Ni atong pasalamatan sila si Brother Jose Incenso, Sister Nati sa ilang sound system nga ilang palanugon panahon sa atong programa o niya lamang Britse Novila. Tanan kaninyo diha sa Leyte karon, des probinsya sa Leyte. Welcome sa Tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya, pwede mong makapadangat diri higala og mga mensahe no aron ato na nga mabasa ang inyong messages ug mapadangat na ngadto sa atong mga inyong mga friend, inyong mga loved ones mga higala. Okay. Kumusta daw may bundag sa tanan nga taga Camotes Island? Kay ubay-ubay masagtag mga viewers o mga listeners sa radio diha sa isla sa Camotes, no? Good morning yung tanan. Nya atong pasalamatan si Brother Tato Sotilo sa iyang trompa di slower kagkagan. Kaninyong tanan diha, welcome sa atong tulumanon. O nya dirita sa isla sa Bantayan mga higala o Bantayan Island, naglangkob na sa tulo ka lungsod, Madridijos, Bantayan o sa Santa Fe. Kamong tanan diha, welcome sa ato nga programa. Ya, kumusta ang tanan taga Madridijos nga naminaw? Diyas kaungkod. Welcome ang tanan taga kaungkod nga nagsunod. O niya tanan nga taga atop-atop. O niya mga kaigsoon kaigilaan na to diya sa Bawd, Bantayan. Diya sad sa lungsod sa Bantayan. Atong gina-welcome ang tanan nato mga pinalangga nga makaigsunan. Pasalamatan to sa Brother William Tadlas, siyang sound system. Sila si Brother Cotejo diya sa Circulo Ticad. O niya si Brother Lucerna Sab dito sa Islas Lipayran. Ato sa pasalamatan. Ya, kumusta no? Ang tanan taga Silagon nga naminaw. Tanan nga taga Botegas, diya Silutungan. Uban pa diha nga mga island sakop sa lungsod sa Bantayan. O niya dirita mga higala sa Santa Fe, no? Mayong buntag sa tanan nga taga Santa Fe. Na kanunay nagsunod. O niya diha sa Biaktos, Santa Fe, diha sa Machamban. O niya ato sa pangumustahon si Brother Jeremiah Humula diha sa NHA, no? Mga higala diha nagpaminaw, atong gina-welcome diha sa lungsod sa Santa Fe. O niya kumusta nilang Brother Alot Bilia Brillie, no? Diha sa Ukoy, Santa Fe, Badlot, may buntag nimo o sa mga silingan nimo nagapaminaw diha karon. Niya tanan nga taga-isla sa Hilantagaan, mayong buntag kaniyong tanan nga taga-isla sa Kinatarkan o Kinatarkan Island. Ato siyang gina-welcome diha tanan natong mga kaigsunan o kahigalaan diha sa isla si Bitngel. Niya kumusta sa tanan taga-isla sa Malapascua, mga kahigalaan ito sa isla sa Carnasa o Carnasa Island. Welcome sa atong programa. Makapadangat mo text sigala diri sa atong number, no? Kay naginusara pa man kuron, wa pa ko masayod og makaari ba to si Brother John. So as of this time, diri lang isa-isen sa kang Brother Libby aron ato nang masiguro nga mabasa nato mga higala ang inyong tulumanon. Okay, ato nga mga kaigsunan o mga kahigalaan sab diri sa mainland Cebu. So good morning sa tanan nga mga kahigalaan to ni naminaw. Kanya sa nilipad lang awit nga atong paminaw. Tungod kay tapos ka, pasalamat.
pasalamatan. Masiguro mong kalipay kung higala mo si Kristo. Kaugmaon mong ianda mo sa kuti ang pagtuo. Masiguro mo ang langit kung si Kristo ang saligan. Uwan kaniya maghari ngadto sa may katapusan. Kung si Kristo imong handog, hatagan kaniya paglako. Ang pagpaabot niya kinabuhing puno sa kalipay. Masiguro mong kalipay kung higala mo si Kristo. Kaugmaon mo gihanda mo sa kuti ang pagtuo. Kung si Kristo imong handog, hatagan kaniya paglako. Ang pagpaabot niya kinabuhing puno sa kalipay. Kung si Kristo imong handog, hatagan kaniya paglako. Ang pagpaabot niya kinabuhing puno sa kalipay. Ang pagpaabot niya kinabuhing puno sa kalipay. Alalahanin mo, kaibigan, ng buhay sa mundo. Anong kahinatnan nito kapag wala si Kristo? Ikaw ba'y nagtatanong sa sarili mo, paano na ako kapag wala siya? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamo. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siyang mamumuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at
siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Si Kristo ang tunay na nagmamahal sa'yo. Handa ka bang sundin siya at ang krus mo'y pasanin mo? Siya ba'y tunay na minamahal mo? Tapat ka ba, kaibigan ko? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamo. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Kahit ang kanyang buhay inalay niyang gusto, pag-ibig niya ay tunay, tapat at totoo. Mayroon pa siyang puwang diyan sa puso mo. Si Kristo ba'y tatanggapin mo? Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Okay, padayon ta higala no sa pagtunol nga da kaninyo sa mga mainiton, mga labas nga mga pagpangumusta no. Kumusta sa atong tanan nga makaigsunan kay galaan dinhi sa Mainland, Cebu, kutob sa naminaw karon og naglantaw sa atong live ato nga gina-welcome. Nialang diay sa atong mga mga viewers nato, mga followers sa Facebook, ato nga gina-welcome og sa bisan asa mo nga lugar karon. Welcome kamo nining tulumanon sa kini ang maayong balita no. Makahimo mo sa pag padala og maminsay dinhi sa comment section mga higala aron ato nang matagad mabasa nato na. Malipay baya ang inyong mga friend, mga minahal sa kinabuhi nga makadungog pod og mga greetings nga gikan niyo labi na og nagsaulog sa ilang birthday nining adlaw. O kuban pang mga importanteng mga okasyon, so ato nang gina-welcome ni padangat na dinhi o kung naamoy mga importante sad nga mga pangutana mahitungod sa mga pulong sa Ginoo or sa mga butang nga ato na naisgutan sa labay nato nga broadcast, mga pangutana atong gitubag na amoy mga reactions, ato na nga gina-welcome mga kaigalaan dinhi sa atong programa no. Aniya palihog lang pod alang sa atong mga viewers nga atong i-share kanunay higala ang ato nga programa ngadto sa atong mga kahigalaan no, aron ang pulong sa Dios mukatag mulukop sa tibok naong sa yuta. Okay, padayon tas paghatod og pagpangumusta diha sa mga kabukirang barangay sa diha sa Asturias no, kay naamay diha sa Balanban. Kumusta ding mga Latayada family diha sa Magsaysay Balanban? O niya diha sa mga kabukiran sa Tuburan, lanong ni basta ibabaw sa mga bukid. O niya diha sa Tabuilan atong gina-welcome niya. Kumusta di ay ni Dongbab Ritoya diha sa Mangga Tuburan. Dongbab, may buntag nimo uban sa imong family.
O niya atong mga kaigsunan diya karon sa Tabuilan. Diya sa Olibo, kumusta nun? Tanan taga Olibo. O niya tanan nga taga Kalumbangan. O niya tanan nga taga Dalid. O bisan pa man diri sa Gimpilakan. Atong tanan diya nga mga kaigsunan. Ato nga gina-welcome, kumusta day mga pikit-pikit family diya, mga Tirana family, mga Yunting family, ngadtos mga pamilyas, mga Samson, mga Golbin family. Kanya, kumusta di ay ni Brother Maning Masbang, bro, may buntag nimo oban sa imong family. Kanya, ngadto ni Brother Pipi or Sabia, may buntag nimo Brother Pipi. Kanya, tanan natong mga naminaw nga mga kahigalan o kaigsunan, diri sa banda sa Katmon, no? Diya sa Carmen, diya sa Katmon, o sa mga kabukirang barangay diya sa Katmon nga kusog ning atong programa. Ya, kumusta diha sa Panalipan ng Brother Mario Alquizar? Ya, kumusta sad ang mga tigpaminaw nato diya sa Antican, diha sa Agsuwao, Katmon, o sa Bungias, bago ng church diha. Naatay mga listeners sa radio, labi na nila ni sa mga komendador family nga minister nga nakaduol, nakaalagad si Ginoo sa dugay nilang paminaw sa ato nga programa na timbang-timbang nila ang kamatuoran mga higala. O niya diya sa mga kabukirang barangay sa Sugod, no? Welcome kamuntanan. O niya bisan pa man diri sa Bourbon, diya sa Poblasyon Bourbon. O niya ato mga suking naminaw diya sa Lao, bisan pa man diha sa dinhi sa Bundo, Bourbon. Ayan, kumusta din mga Orsal Day family ngadto sa mga Morelio o uban pa natong mga brothers and sisters diha, mga friends diha sa Calabira, diha sa Lugo ato mga suki diha naminaw o bisan pa man diri San Jose, Bourbon. Ato ding pangumustahon sila si Brother Amay Pitugo o iyang family. O ni atong pasalamatan si Brother Rodrigo Villamor sa iyang trumpa nga kanunay naglanog-lanog. May buntag no Brother Rodrigo uban sa imong pinalanggang asawa, imong mga kabataan. Nila ni Brother Rolando Villamor. Tanan na minaw diya sa San Jose. Welcome mga tigpaminaw nato diri sa Kaguyong o bisan pa man diri sa lungsod, atong lungsod sa Tabugon. Kumusta na Brother John Lubitania? Uban siyang pinalangga ngadto ni nila ni Sister Remedios Monteliano. Good morning mga nila ni Sister Dilma diya atong gina-welcome mga listener nato ni sa radio nga nakaduol, nakaalagad na sa Ginoo. Sister Remedios gikan ni sa GMC aniya si Sister Dilma mo ako na sayop sa born again gikan. O tanan nga taga Tabugon atong mga kaigsunan kay Galandia, welcome mga suki natong naminaw diri sab sa Managasi. Kumusta dihang mga Romagos family, mga Ilarcosa family, ngadtos mga Nano family atong gina-welcome nila ni Sister Erenia Soliano. Good morning sis. Mga Saladaga family diya, tanan diya nga naminaw natong makahigalaan. Nasayod mi nga daghan mo og di lang ang napita daghan kay mga lugar ato makahigalaan diya sa mga kabukiran nga nagasunod nining ato nga programa. Mga suki natong naminaw diha karon sa Lamak, labi na sa Jordan family. Unya diha sa Ilihan, kumusta ang tanan taga Ilihan? Unya tanan nga taga Kadwawan nga nagsunod naminaw. Diha sa Mahayahay, diha sa Tagaytay atong gina-welcome ang tanan og pasalamatan nato sa Brother Bin Istor sa ilang trumpa diha naglanog-lanog, mga Barili family diha, mga Amigable family og uban pa diha nato mga Arnoco family atong mga kahigalaan diha. Kumusta sad ang mga Maluluyon family? O niya nila ni sa mga Rosasinia family diya sa Eden, o niya tanan natong mga brothers and sisters diya sa Eden, no? Atong gina-welcome sa ato nga programa. Niya kumusta ang mga Alikos sa family? Ngadtos mga pamilyas mga Risoor, mga Arrogante family, o niya bisan pa man ang mga Coralde family ato nga gina-welcome. Ang mga Agua family, kumusta sad ang mga Fuentes, mga Alconten family. Mani ato ding pasalamatan sila si Sister Marites Paraiso uban siyang bana sa ilang pag-hook up o pagpalanog
nining atong tulumanon sa radyo. So, mga kahigalan to Kaduawan, atong gina-welcome. Nya, kumusta sa no sa mga Beronas family diya sa Upper Kaduawan, ng Brother Siloy. Beronas, suban siyang family. Ngadtos mga Tirana family, atong gina-welcome. Tanan nga naminaw sa Kaduawan. Atong mga brad o mga sis diya, mga tigpaminon to diya sa barangay sa Libho. Ato sang pasalamatan ang tanan taga-Libho. Labi na nila ni Brother Nelson Bersiro, iyang sound system nga galanog-lanog na diha sa Libho. Atong pasalamatan si Brother Nelson o mga silingan diha nga kanuning namati sa atong programa. Welcome. O niya, kumusta diya ni Sister Valentina Baga, may buntag ni Moses. Salamat kayo sa imong pagkamakugihon sa pag-adto sa church. Bisag dili pa siya baptized member, pero lipay kay ko nga naakapirmi sa masatag Sabado diha sa atong church. So thank you kayo, Sister Valentina. Hinaot pang makahimo ka sa paghukom sa imong kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo pinaagi sa baptism, no? Tanan nga taga-Libho, atong mga suo diha, mga suki, welcome. Aniya, ato sang pasalamatan si Sister Linda Kamay. Saya pong trumpang naglugdanog. Tubag-tubag na des Libho higala. Nya narabas mga ibabaw sa bungtod. Maglanog-lanog yun ang atong programa. O niya, dirita sa Mabuli, ato sang gina-welcome di atong tanang mga silingan. Las Brother Junior di Noiba Clavis, sila si Sister Phoebe Clavis Pasiol. So, maimbuntag, no? Ilang pamili. Lang Sister Bina di karon. Ya, kumusta nila ni Adong Sincere diya, nila ni Sister Mercy, nila ni Rizal, kumusta no, may buntag, ngadto nila ni Brother Felipe Gutierrez, na Rosemary, o niya bisan pa man sa mga Espinosa family, ngadto sa mga Saga family, kumusta ang mga Abayon family, mga Palma family, ato gina-welcome. Kumusta po ni Sister Susan, may buntag ni Muster, na-miss na ka sa church, no? O niya, sa mga atos ang pangumustahon di ay ang sila si Brad Tutron Ilanan nga kanunay gina siyang nagapamati sa atong programa. O niya, ngadto sa mga pamilya sa mga Nugas, no? Nila ni Sister Chari de la Cruz Nugas, iyang family nga always gina nagsunod. O niya, sa mga Ipel family dia, welcome. O niya, nila Sister Enelia, kumusta Sister? Salamat kaayo nga ang Dios nagadasig kanunay. O niya, sa mga Serapino family, mga Lipalam family diha sa Mabuli. O niya, kumusta sa lang Brother Eric Sinoy? Nila ni ilang family ngadto nilang Brother Roy Sayod on family. Lambad turo diha karon maglasang uban sa Tiwok family. Niya, sila Sister Vanessa, ilang mga kabataan. So nagkahidool na gyud ang ato nga himuon nga Bible seminar dihan dapita sa Purok Lumboy, no? So mga silingan diya naminaw diya sa Mabuli, pahimuslin ng higalas pagtambong usara man na kasimana nga seminar sa Panglawas. O niya naay programa makabataan, niya naay paghisgot sa nato seminar may tungod sa pulong si Ginoo. Pahimuslin na niyo sa matagabi sukad karon Pitsa 22 hantod sa Pitsa 27. Anya padayon ta higala ato nga gina-welcome diha ang tanan o mga Bible students po nila ni Brother Nelson o Brother Johnny. Diri sa tahigalas kanagahan napoy mga sound system na lanog-lanog noon la ni Brother Bernie Katakes, nila ni Brother Christian Vistar o ni Brother Ani Presilias. Diha sa Panggamay. Salamat kaayo. Welcome kamong tanan, no? Taga Kanagahan. Tanan nga taga Kinawahan ato sang gina-welcome. Tanang taga Busugon diha sa Takop na atay matigpaminaw diha sa Luyong Baybay, bisan pa man diri sa Lambusan. Kumusta di ang mga Frasco family diha, mga Belieta, mga Boyuse family, mga Pitan family, ngadtos mga Magdadaro family. O niya, bisan pa man nila ni Brother Christian Lumihok o gayang family. Tanan na lang kayo diha sa Lambusan atong mga kahigalan o mga kaigsunan. Amo kamong gina-welcome karong buntaga.
diha sa Tambungon. No, dagha po kay tag mga pinalangga nga mga kaigsuonan nato diha, mga kaigalaas Tambungon. Ato nga gina-welcome karon buntaga o gipahinumduman nato ang tanan taga Tambungon nga kon pananglit na tay problema sa atong motor, kinahanglan tag mga motor parts, ay mo kalimot higala. Duolan ninyo pangita ang Advent Motor Parts. Sayon kay nang pangitaon kay naskilid sa highway at bang sa public market sa Tambungon, makita ni mo diyang Advent Motor Parts. Gipanagiya ka na ni Sister Florida o Brother Remy Sigarino, abli na sila gikas Domingo kutob sa adlaw nga Bernes, no? Mayong buntag sab sa tanang taga-Anapog nga always naminaw. Na Brother Norland Pagal, mga Pagal family, mga Dilaw family dia, mga Ikarma, o ato sa pangumustahon dahil si Brother Sunny Mantos. Mayong buntag ni mo bro. O niya, ato sang gi pahinumduman di ay, no? Si Brother Ayan Aritoya, Sir Ayan Ritoya, nga karong Sabado, mauna ang panahon alang sa baptism, no? Itong atong ikasabutan nga atos Kadawan Church. Okay, salamat kay sir. O ni ato mga suki na minaw diri karon sa Bangkasan. Kumusta ang tanan taga Bangkasan? Kumusta ding mga Negro dia family? Ang barkada ni Sister Tagalog. O niya ato sa pangumustahon sila si Brother George Lunag, yang family. Tanan nga taga Kamansilis, atong mga kahigalaan kay sunod dia, welcome. Mga tigpaminon to dia sa Manyo, labi na nila ni Brother Elvis Peritos, mga Peritos family, ngadtos mga Sinadhan family, anya mga Gupyo family. Anya, kumusta din ang Brother Jidel? Bro, may buntag nimo, oban si mong family. Anya, ngadtos mga pamilya sa mga Lopez, no? Mga Samson family, mga pamilya sa mga Vargas, Ibanez, diya sa Sandrem, anya mga Monteroyo family. Welcome sa itong programa. Ngadtos mga Suson, diya sa Bangkal, anya mga Larga family, ni Adong Noel Larga, nila ni Mama Roda Larga, no? May buntag, mga Likigan family, diya sa Argawanon, Layon o Kabatanya family, anya atos ang pangumustahon ang mga Ansiano family, diri sa Patag, San Remigio, mga pamilya sa mga Muraka o uban pa diha natong mga kaigsunan ato nga gina-welcome sa atong programa. Despunta Hagnaya, tanan gayud sa San Remigio, mga tigpaminaw sa nato tus daan bantayan. Kumusta ron ni Brother Isao dihito dia? Dong, may buntag nimo or sa mga dihito family nga always naminaw dia sa Maya, yang atos mga Punay family. O ni atos ang pasalamatan si Brother Junjun Punay sa yapon trompa di Talisay dan Bantayan. O niya, kumusta ang mga Miralis family sab diha sa Lanao? Tanan nga naminaw no diha sa Daan Bantayan, atong mga pari, mga pads diha, mga mads, mga brothers and sisters, mga friends nato diha nga nagsunod, kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Niya, good morning sab ni Brother Duming Bunukan o giyang family. Lang ni Brother Arnold Rosalios and family. Ngadtos mga Pioneers family dia, may buntag, mga Puyot family. Tanan na lang no, naminaw diha sa Dan Bantayan, bisan pa man diha sa Nazareth, diha sa Paypay, diha sa Bakhawan, ato mga suking tigpaminaw diha sa dinhi sa Daang Lungsod Bidilin. Kumusta din mga Gulyemas family diha, mga De La Cruz, always nagsunod. O niya, mga suki na itong naminaw diri sa lungsod yun, sa Midilien, labi na sa mga Langgido diya family, atong nga gina-welcome. O niya, mga ngadto sad sa mga 5 family diya. O niya, may buntag sad ni Municipal Councilor Raymond Olivar, uban siyang misis si attorney. O niya, ngadto sad nila ni Brother Alex Cañada, Brother Felipe Soliera, diya sa Lamintac Norte, maayong buntag. So, tanan nga taga-Curva, Tindog, bisan pa man din sa 108 Midilien, atong gipangumusta o pasalamatan nato si Brother Terbo Pabadora sa iyang sound system nga naglanog-lanog o mga silingan diya nga namati. Maayong buntag ng tanan. Mga Malinaw family diya, good morning. Mga Bohol family, welcome sa atong programa. Mga Lubitania family diya,
O niya, tanan nga naminaw sab diri sa Dayhagon o bisan pa man dinhi sa Bugo City, mga higala. Kumusta di sa Binabag sa mga Gabiani family, ngadto sa mga Bersero family, mga Ulingay family dia. Welcome. Kumusta sa ni Badlino? Badlino Almasun, no? Namatay na ra ba ito si Sister Perla? So nahimo na ginang ulitaw po si Badlino karon. May buntag ni Badlino, salamat kaayo sa imong mapendadiyonon, madasigon nga pag-alagad si Ginoo. Tanan nga taga San Antonio, tanan nga taga Anunang Sur, diya sa norte nga mga suki nato, diya sa Lapas, mayong buntag, diya sa Kabangkalan, ato sa pangumustahon di ang mga Lipawpaw family. O ni ato sang pasalamatan si retired Scout Ranger Isagani Aratzia diha sa Kabangkalan. Kini siya usab ni mga products sa ato nga programa sa dinhi. Iyang palanugon gina ang iyang sound system. Iya lagi ng tuyo nga iyang gigamit sa pag-hook up ning atong programa aron makashare siya sa pulong si Ginoo. Ngadto siyang friend kay iyang gifail mga higala nga siya god natawag sa pag-alagad si Ginoo sa pagpamati sa programa sa radyo. So iya pong gi-share ngadto siyang masilingan. Anya mga tigpaminaw nato diya sa Baas, no? Kumusta di ay ang mga Bisabilia family? Narabad Alan, uban siyang pinalanggang asawa. Anya mga Derder family diya sa Dakit, no? Maimbuntag sa tanan taga Dakit. Anya tanan nga taga Guadalupe, atong mga kaigsoon kay galaan, labi na sa mga Baldosa family, mga Munyes, mga pamilya sa mga Humawas. Anya kumusta sa lang brother Edsel Lidisma, kauban ni Ma'am Ibing, ilang mga kabataan, nila ni Ma'am Joy, nila ni Sir Merjon Kabagi, ngadto sab nila ni Pastor Hill, Edelverio and family. Good morning tanan, mga Pilayo family. Unya tanang naminaw diri sa barangay sa Odlot, diri sa Libertad, diya sa Marangog, og tanan natong makaigsunan sad. Good morning diya sa Tagasa, no? Atong tanang mga brothers and sisters diya og mga friends diya nga nagasunod atong gina-welcome. O niya mga suki natong naminaw diri sa Syukon, bisan pan diri sa Nailon, mga higala. Kumusta ang tanang taga Nailon nga naminaw? O niya nila ni brother Frido Sarsaliho. Siguro ambot ang nauli na bakaha. O niya nila ni Sir Arthur Oliamot o ba ni Ma'am Margie, no? Diha sa ilang panimalay sa diha sa Nailon. O niya brother Jerry Nailon family. Ngadto sa mga Rituya, mayong buntag, pamilya sa mga Bulambaw, mga pamilya sa mga Canales. Anya kumusta sad ang mga Berdida family, mga Mulihon family, ngadto sa Mahilig family. O sa tanan na lang kayo diha sa Nailon, no? Atong gina-welcome mga tigpaminaw nato diha sa Gairan. Good morning po ni Engineer Ernie Catayas so yung family. Kanyang adto ni Tiawing nga iya ginang palanugon full volume gina iyang radio diha sa tindahan. May buntag ni Mutia o atong mga kaigsunan kay gilaan sab nga nagapaminaw diri sa Daang Carbon, siyudad sa Bugo. Pahinumduma din nato ang taga Norte nga kon doon natay problema nga matikdan sa ato nga pananaw higala nga moblard na gamay. So ayaw na ninyo pasagdae. Pangitaa din ninyo ang Icons Optical Clinic kay mo na solusyon sa problema sa itong pananaw. Ang Icons Optical Clinic nahimutang kana diha sa Karaan nga Land Bank sa Bugo. Atbang ana sa Karaan Land Bank. Makita dihang Icons Optical. Nya naay branch sa San Remigio. Atbang sa Prince kilid sa highway. O niya at the same time ang Icons Optical Clinic maupoy nagmanage sa optical sa iyang ginikanan nga gipapahulay na ang kadtong Karaang Optical sa Bugo. Lubitania Abiraki Lubitania Optical Clinic. O niya computerized na mga higala ang ilang pag-check up sa atong pananaw.
aron matagaan yun og naga insakto og nagkaego nga panginahanglan ng atong mata. Okay, ang Icons Optical Clinic abri na higala gikan sa Domingo kutob sa Bernes. Sirado na lang Sabado, anhalan yung mga alas 9 o ngadto sa alas 5:30 sa hapon. Okay, padayon ta mga higala no. Kumusta di ang mga Pamilara family? O niya ngadto sa mga Andrino family des Dakit, mga buntag sister. Malipayon kay may nga maghihibalag sa nimo kay malipayon sa siya nga maghibalag sa mga kaigsunan ato diya sa Bugo. Anya good morning no yung tanan diya sa Dakit. Anya good morning sa ni brother Andy Nobal. Bro, may buntag nimo. Welcome sa atong programa. Tanan nga taga Bugo City, di na mo i-mention ang tanan. Diya sa Kabangkalan, anya tanan na lang gayud no. Kutob sa naminaw sa radyo og naglantaw sa atong live sa Facebook. Kamong tanan, welcome og manghinaot mihigala nga okay na human na ta og share. I-share na to alang so pa maka-share ang ato nga programa para nga daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo. So before ta magbasa sa mga mensahe nga atong makita sa screen, ato sang Tagalog higayon si Brother John sa pagtunol nga na kaninyo sa mga labas og mainiton nga mga pangumusta. Okay, dagang salamat Brother Libby, mga kaigsuonan. Good morning, good morning, good morning. Ug welcome sa ato nga programa kini ang maayong balita. Ato nga Okay, mga kaigsuonan ug mga kaiganan, good morning, good morning. Welcome sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon kami magatunol sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagahin ug panahon nga inyong patalinghugan ang pulong sa Dios. Akong balikon kamo nga nagahatag og oras o panahon sa pagpamati sa pulong sa Dios, mark my word. Doon na kini panalangin gikan sa Ginoo. Busa kutob sa giabot o sa tanang naminaw karon dinhi sa ato nga programa. Welcome. Welcome, welcome. Okay, daghang salamat Brother John. So padayon ta mga higala nga to sunahan no. Ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, nakig-uban nato si Sister G. Marie Kadapuan nga nanukad sa Saudi Arabia. Niya, salamat Sister G. Marie sa imong pag-pray kanunay sa programa o paglab sa kanunay. O niya po datong amigo si Brother John Inot Quezon. Good morning, Brad Levy. O niya, watching from Bacolod City. So naaday ka sa Bacolod ron, Brother John. Ayahay ning kinabuhi no ni Brother John kay sigal nig suroy-suroy tungod kay yung mga anak god. May mga trabaho na o niya tuwas na kalanlaing mga lugar. O niya ato pong nakita din si Brother Roland Neri Ginon. Mayong buntag kaninyo, Brad Libby o Brad John, welcome sa inyong tulumanon. Kini ang maayong balita ilabi na diri sa Quezon City og diha sa Cebu og Mindanao sa tanang kaigsuonan sa tibuok Pilipinas. Ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. So God bless also Brother Roland Neri Ginon. Okay, Brad Lib, unsay linyas telepon diha sa diha kay mo participate ko sa program. So tanawa, Brad John, question ang imong messenger. Na nako gisend sa imong messenger ang linya sa telepon. Okay niya po si Giovanni Inganio Bayo. Salamat po sa paglab nimo sa ato nga programa, Brother Giovanni Inganio. Okay niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa paglab nimo o pag-pray sa atong programa tungod kay ato nakita din ang heart nga iyang gisend no. Salamat kaayo. Okay,
Niapod si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong buntag sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nagview niini nga programa sa kini ang maayong balita. Og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libe. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang. Salamat kaayo. Anya adto ta ato ning puli-pulion higala ato ning lilion makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning pangbasahon ang atong mga kaigsunan nga nag-love o nag-like sa ato nga program. Ato nakita din si Sister Roselyn Mainit sa Germany ni. May buntag nimo inday Roselyn. O niya po si Brother Alger Lipon to ani sa Iligan. Salamat kay sir. O niya po Jubilin Idar Disabilie, Milideth Branchuela Fuentes, niya po Chel Notario Aragon, Roland Neri Ginon, M. John Nailon, Jimari Kalapuan, Giovanni Inganyo Bayo, o si Brother Edwin Anotarte. Salamat sa inyong paglab. O niya, ato nililion ang mga nag-like sa ato nga program. Ato nakita din si Brother Rolly Kabatanya diha sa kuani Argawanon. Plinius Gisibel kuno ako sayop sa Camotes Island ni. O niya po si Romel Tumakay dito ni sa Lapu-Lapu City dapit. O niya si Brother Jix Sa Sulango Island. Olango Brother Libe. Island. Yes. Niya po si Brother Jix Sumalinog. O niya Brother John Inot Quison sa kuani sa Bacolod. O niya Brother Ronilo Itang. Salamat kaayo sa inyong pagpakiguban. Okay, ingon ni Pastor Perming Maminaos sa inyong programa nga di sa Kalubian Leyte. Okay, salamat kaayo nga kanunay kang naminaw sa atong programa nanukad gikan sa Kalubian Leyte. Kay dagang salamat sa taga Kalubian na lating naminaw sa atong programa diha sa Albuera sa diha sa kuan ini part diha sa Leyte province no. Salamat. Okay, salamat kayo no. So padayon ta higala ngadto sa unahan. So ato ning lilion atong isa ka cellphone alang sa mga kagalaan nato nga naglantaw sa atong programa sa Facebook ato ni tanaw ni dinhi. Okay, sila si Brother Ronilo Itang, Brother John Quison, aniya sila Nicky Sumalinog. Okay no, mo ni ato nakita dinhi. So salamat kaayo. So magpadayon ta atos unahan mga higala. Okay, niya usay awit nga atong idalit before ta mo tagad sa pangutana nga atong usisaon karon. Naaalala mo pa ba ang kanyang nagawa na sa buhay mo ay naghatid sigla? Di mo ba napagtanto mahiwagang pag-ibig na binigay sa'yo, binuhos ng langit? Ngunit sadyang nakakalungkot sa tuwing sagana ka ay tila ba nalilimutan siya? Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa?
Bakit ba nag-aalinlangan ang puso't isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo. Naaalala mo pa ba ang kanyang nagawa na sa buhay mo ay nagbigay pag-asa? Ang mga bigatid sakit na dinanas niya, tiniis kahit hinamak siya. Ngunit sadyang nakakalungkot sa tuwing sagana ka, ay tila ba nalilimutan siya? Bakit pa hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso't isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo, alalahanin mo ang wagas niyang pag-ibig, na iniwan niya ang langit, namatay sa krus at nagsakit. Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso't isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo, kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo. Okay, ato ngayon si Brother John alang sa pagampo. Brother John? Well, mga higala, magampo kita. Dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Salamat ngangtod ni ining mga taknaa sa gihapon pabilin kini nga programa nga nagasabod sa binis kaluwasan dinis kanginan. Itugot mo ta nga panalanginan mo ang tanan nga nagapaminaw, pinagis influensya o gasa sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Amo ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, padayon ta higala no sa ato nga programa. So ato nakita dinhi si Chel Notario Aragon. Salamat kaayo sa paglab ug pagpray sa ato nga tulumanon. Okay, ato pong nakita dinhi si Brother Winifredo. Ninagis Brother Winifredo Saladaga. Sarsaliho, Saladaga. Sarsaliho. Tuanis Cavite karon. Converted po ni sa radio. Dugay-dugay gining napalgan kay 2013 pa siya nga nagsugod sa pagtuman kutob siyang mapamatian madunggan din sa atong programa kay naaman siya Bible iyang puntan-aon kutob sa madunggan niya nga mga pagtulon-an sa Ginoo nga atong ginabasa sa Biblia. Iya din ang gisugdan pag kinabuhi since 2013. Wanya murag last year naman siguro kung ako na sayop katong mga duha na siguro katuig nga na-meet nato siya nga diha atong gi-interview
o mao'y sulti niya nga since 2013 pa siya ani atong 2013 pa siya nagsugod sa pagtuman og lipay kay siya nga nakaalagad ra gyud siya sa Ginoo. Muna until this time si brother Winifredo Sarsaliho always kini nagasunod sa ato nga programa. Bisan tuwa siya sa Cavite to siyang anak na siya minsan siya maayong buntag ninyo Brad Lib o Brad John. Wala pa ko makauli. Di pa ko sa Cavite. Layo ka diya, brother Sarsaliho niya. Kumusta man ka diya ron? Anya niya po, Chel Notario Aragon. Mayong buntag kaninyo Kuya John o Kuya Libby. Naminaw na pod mi sa kini ang maayong balita diri sa barangay Sambulawan, Liti. O maayong buntag pod sa tanang tigpaminawan sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. Anya, salamat sa pagbasa, Kuya Libby. God bless. Okay, salamat po kayo, Sister Chel Aragon, sa always nimong pagsunod sa ato nga programa. So, ni ay pangutana nga ato nga entertainon karong buntaga. Kani siya, pangutana ni gikan sa Saudi Arabia, gikan kang Brother Ronilo Itang. Diab tay pangutana nga lain atong tagdon pero kay niya pangutana niya nga kagabi pag yun ning abot in siya nga Manoy Libby. Mayong gabi naa nasab ko'y pangutana mahitungod sa kapasayloan sa mga sala. Una, sala ngadto sa Dios. Ikaduha, sala ngadto sa isig katawo. Sa Biblia, ang Dios ray makapasaylo sa duha ka klaseng sala. Sa mga pari, sila sab makapasaylo sab sa duha ka klaseng sala. Anaa ba ni sila'y otorite sumala sa Biblia? God bless og sorry kaayo sa mga pare. Gikan kang Brother Ronilo Itang. Akong sublion og basa, ingon sa dinhi nga naasab ko'y pangutana mahitungod sa kapasayloan sa mga sala. Una, sala ngadto sa Dios. Ikaduha, sala ngadto sa isig katawo. Sa Biblia ang Dios ray makapasaylo sa duha ka klaseng sala. Sa mga pari, sila sab makapasaylo. Sab sa duha ka klaseng sala. Naabanin sila'y otorite, sumalas Biblia, God bless og sorry kaayo sa mga pare. Okay, Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Mahanin na specify gid ni Brother Ronilo ang sala ngadto sa Dios og sala ngadto sa tao. Ang tinuod pagkasulti, masala man na sa Dios o masala ngadto sa tao, sala gyud na diha sa tubangan sa Ginoo. Kay ang Dios nagsulti siya nga og unsay inyong gibuhat sa inyong isig katawo, inyod na nga gibuhat nako. Sumala sa gihisgutan dinhi sa Juan, Mateo, Lucas, nga ang inyong gibuhat sa inyong isig katawo, inyo na nga gibuhat ngari kanako. Nahinumdum mo sa giingon dinhi nga hubo ko inyo kong gipabistihan, nagmasakiton ko inyo kong gipatambalan, nabilanggo ko inyo kong giduaw, og unya gigutom ko inyo kong gipakaon. Unya nangutana ang mga tinun-an nga kanusa man na mahitabo Ginoo nimo. Iniya sultihan ko kamo nga kun unsay inyong gibuhat sa inyong isig katawo, inyo nang gibuhat nako. So kung nahitabo nga nakabuhat ka og sala o sayop sa imong isig katawo, imo ra pod na nga gibuhat ngadtos Ginoo. Pero ang sala nga nimo nga imong nabuhat ngadtos Ginoo, wala nay labot ang tao. Nganuman, lahi man ang Ginoo og antas kaysa tao. Ang pagpakasala kung atong basahon sumala ng Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas sa sugo. Kanang sugo iya na sa Dios, dili na iya sa tao.
So kay gilapas nimo ang sugo sa Dios, nakasala ka. Diin ka kasala ngadto sa Dios. Karon ang pare mohimo man sad siya kung atong basahon dinhi sa ilahang mga sinulat, no, sa doktrina Kristiyana unya sa uban pa nilang mga sinulat, ngano nga ila pod na nga himuon ang pagpasaylo tungod kay ang ila magud ni ana miila man pod sila sa ilang kaugalingon nga sila Kristo. O tan-awar gud niyo ato dinhi sa kuano, dinhi sa kinini ang doktrina Kristiyana ato ning basahon na kung ano nga ang pare mohimo po na daw lugar ba nga ang katungod sa Ginoo ilang gi sa pawan gikuhaan nila og katungod ang Ginoo. Nag-ingon dinhi kana dinhi sa niining niining balasahon nila sa kananaang kuan sa doktrina Kristiyana para instruction de los niños en lingua Bisaya, no? Dinhi sa page 33 nag-ingon, unsay Santa Iglesia Katolika niya. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. Ang Santo Papa mo'y gihisgutan, ilan nang gipalatay nga ang ilang iglesia o ang Santo Papa dunay authority. Dunay authority munang sa Mateo 16:18-19 nga ang inyong pagabugkuson dinhi sa yuta, pagabugkuson dito sa langit, o ang inyong pagaluagan dinhi sa yuta, pagaluagan ninyo sa langit. So kay kini manggod sila, ilis ni Kristo kunwari dinhi sa yuta, maunay hinungdan nga sila mopasaylo pod ning duha ka matang sa pagpakasala ang pare. Pero ang tinuod nga pagkasulti, mga panghuna-huna og tradisyon ra gid na sa simbahan kay kasagaran ining simbahana taliwala sa ila gyud nga pagpamugos sa mga tao nga kini gitukod ni Kristo sa 33 AD. Kining iglesia kasagaran sa ilang mga pagtulon-an og doktrina kasalungat kasupak dinhi sa Biblia, kasagaran mga tradisyon, unbiblical doctrine na siya. Karon niya ang kanusaman ang tao mahimo nga mupasaylo sa taas, kanusaman ang tao mo pasayloon sa Ginoo, og asa man ang tao magasugid, mangumpisal o sa iyahang mga sala. Kung atong basahon sumala sa anhaw ng Juan kapitulo 1 bersikulo 9, mao ni ang gihisgutan dinhi niining bersikulo sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Mao ni ang gisulti dinhi niining bersikulo sa hunang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Akong basahon mo ni ang gisulti, kung isugid ta ang atong mga sala, unsay isugid ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod niana mupasaylo siya sa atong mga sala ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Granting nga ang mupasaylo sa atong mga sala ug mohinlo sa atong mga kahugawan ang Dios lamang, si Kristo lang, dili ang pare nganuman. Tungod kay ang tanang tao nakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios, Roma 3:23. Ug kay nakasala man ang tanan, unya wa may lain gihisgutan sa Biblia nga mopasaylo sa atong mga sala, ang Dios man lang, si Kristo man lang, hinungdan nga kita nagkinahanglan og Kristo, nagkinahanglan og Dios aron ta pasayloon sa atong mga sala. Kay kanang pare, tao ra man pud na, unya nahibaw ba mo? Mas daghan og dako pa kaayo na og mga kasalanan ikumparar nato nga mga ordinaryo lang nga mga tao. Kana sila gitawag na mga leader, dili naman na mga basta-basta. Ang nakaparat lang gyud ingon niini nga ang kadaghanan nabutaan,
nga ang ilang kahugawan, ang ilang kadautan, gitabunan, gikurtinahan sa bisti nga balaan. Pero og imong susihon, bisan sa mga record nga atong nakuha nga dili magidni ingon nga legit magidni nga mga record, mas hugaw, mas dautan ug makasasala pa ni sila kaysa uban. Nga naman, tungod kay ang tanang tao nakasala, unya ang gihisgutan manggudinis Biblia, ang buta magaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. O unya, kung atong tanawon, ang gipasabot ni buta sa kamatuoran, natural ang mga membro na butaan po sa kamatuoran sa adlaw sa paghukom, maunsa ni sila mahimo ni nga mahinukman diha sa atubangan sa Ginoo. Busa ang himog pagpasaylo sa sala, mao kanay paglapas ug mao kanay pagpakasa ug maugyod sad pud na ang pagkuha sa katungod nga iyas Ginoo ilang giako. Nganuman tungod kay ang Santo Papa ilis ni Kristo dinis yuta, unya ang Santo Papa duna kuno authority, ang iglesia muna nga ang bugkos dinis yuta. Ambot pasabot ang pasayloon sa yuta, pasaylo sa langit, ang dili pasayloon dinis yuta, di pod pasayloon dito sa langit. Ila na nga claim. Nya kung atong basahod dinis sa 2:8 sa Malakias sa MBB sa Maayong Balita Biblia nag-ingon, apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran. Nawa ha? Ug atong tan-aw ni period magyud ni kining kamatuoran sa Juan 14:6 si Kristo ni. Ug unya sa Salmo 119:146 ang kamatuoran ang kasuguan. Tanaw ha, gibiyaan sa mga pari ang kasuguan sa Dios. Ang igpapahulay ikapitong adlaw ning adtos unang adlaw, ang Sabado giilisag Domingo. Tanaw na unya Salmo 119:142 ang kamatuoran ang kasuguan. So gibiyaan, ngingo dinhi gibiyaan sa mga pari, ngingo matud pa dinhi apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran. Mibiya sa kasuguan. Tanaw ha. Karon kung ato pang padayunan Juan 14:6 mingon si Kristo, ako ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makadtos amahan gawas kon pinaagi kanako. Miunsa sila mibiya kang Kristo, kay sila naman pod ang Kristo pero mga antikristo. Ipadayon nato pagbasa giingon dinhi, kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran, ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Tan-aw ha, unsay ilang gihimo ngadto sa kadaghanan, nagtukmod sa pagbuhat og sayop. Muna nga ang sala, ang kasaypanan dili kayo makita kay gikurtinahan, gisininaan sa bisti nga balaan. Pero ang tinuod nga pagkasulti diha sa ilang kinabuhi nagalimin ang dagko nga mga kasalanan, kay ang tanan nakasala Roma 3:23 og nawad-an sa himaya sa Dios. Unya kung atong tan-aw gisulti, nagsulob, nagsapot sa pagkakarniro apan sa sulod mga lubo. Kung imong tan-awon, kay karniro lagi, sumusunod ni Kristo, pero unsa sa sulod mga lubo. Maunay hinungdan nga ang tanan nagkinahanglan gyud unta nga magsusi sa kamatuoran dinis balaang kasulatan. Nganuman ang balaang kasulatan magapatin-aw sa lubog nga mga panghuna-huna ug pagsabot sa tao. Ang balaang kasulatan magatudlo sa tao diha sa kamatuoran. Nganuman kay ang pulong sa Dios kamatuoran man na. Juan 17:17, balaan na sila pinaagis kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Kapag gisusi sa tao ang pulong sa Dios, naakas kamatuoran. Bisag kinsa pa nang magpakokarniro din ha, nagsulob sa pagkakarniro apan sa sulod mga lubo, imong mailana o mahibaw-an na nimo. Sa atong gibasa nga na ang kamong mga pare mibiya sa kamatuoran, ang gitudlo ninyo sa nagtukmod hinuon kamos kadaghanan sa pagbuhat og sayop, gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Ang Dios duna untay mahimong kasabutan kay dako biya gyud unta ni og papel.
ang mga pari sa unang panahon alang sa katawhan sa Dios? Tanaw ra gud ni akong basahon sa city ha. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam may tungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Sila unta sa sinugdanan, dako ni og papel kay sila ang gisugo sa Ginoo nga ang mga tao adto unta magpakisayod nila sa kamaturan kay sila mao ang sinugo sa Ginoo nga gamhanan sa tanan. Pero kay ila naman hinuon ang gahom nga gikuha naman nila ang gahom sa Ginoo nga moy mo pasaylog sa laila naman gikuha kay Kristo naman pud sila sa ilang kaugalingon. Kristo nas ilang kaugalingon. Mao na nga ang Biblia nagsulti asa nato isugid ang atong mga sala ngadto kang Kristo, ngadto sa Dios. Mao nang nagkinahanglan tag Kristo, nagkinahanglan ta og Dios nga moy mo pasaylo, moy mo hinlo sa tanan nato nga mga kahugawan, sa tanan natong mga kasalanan. Kung atong basahon dinhi sa Isaias kapitulo 55, 6 ug 7, mauni ang gihisgutan sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 6 ug 7. Pamatiin ninyo ni kay ato ning tan-aw dinhi niining bersikulo ha. Sa 55 nya 6 and kanini ang 7. Timani ha, nga kaganina ako nga agibasa nga unta ang mga tao adto muduol sa mga pari kay katungdanan sa pari ang pagsulti sa kamatuoran. Pero sa atong sunod gibasa, ang mga pari mibiya sa kamatuoran, meaning mibiya kang Kristo, mibiya sa kasuguan. Karon niya, naghimo sila, gitukmod nila ang kadaghanan sa pagbuhat og sayop. So atong gibasa nga ang tao adto magsugid, buot pasabot adto mangumpisal sa Dios kang Kristo, unya hinluan og pasayloon ta. Karon ang Dios nagpasalig sa unsa man ang atong mga kasalanan. Kung atong basahon sa Isaias 1:18, umari kamo karon usahon ta paghusay, nag-ingon si Jehova, nga bisan unsa kapula sa inyong sala papution ingon sa niebe, papution samas maputing balhibo sa karnero. Subot ipasabot nga bisag unsa ka pakahugaw, may gahom, may katakos ang Dios sa paglimpyo kanimo kay siya ang mopasaylo, dili pare kay kanang pare mas dako og daghan pa nagbinuhatan nga daotan kaysa imo. Kana lang gisultis Biblia, nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop, dili di ba na dako nga kasalanan nga naangin naman hinuon ang uban. Unya nag-ingo dinhi Isaiah 55:6, pangitaan ninyo si Jehova samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa duol. Ang gikinahanglan sa tao kay makasasala ta, muduol ta niya. Sampito nato ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Ang buti pasabot, moabot da ang panahon nga bisan ang tao og mangita siya si Ginoo, dili na ang Ginoo makigsuod pa kaniya. Nganuman tapos na ang panahon para nila. Kung atong basahon dinhi sa 7 nagingon, pabiyaay sa dautan ang iyang dalan ug sa tao nga dili matarong, kanang pulong tao sa Griego na siya gitawag na og anthropos. Ang but ipasabot na all mankind. Unya kay kanang mga pari tao ra mapud na. Nag-ingon dinhi pabiyaay sa dautan ang iyang dalan ug sa tao nga dili matarong, apil ani pare kay tao masana. Nag-ingon dinhi ang iyang mga hunahuna og pabalika siya kang Jehova og siya maluoy kaniya og sa atong Dios kay siya mopasaylo sa madagayaon gayud. Kinsa ang mopasaylo sa atong mga kalapasan? Kinsa ang mopasaylo sa atong mga kasalanan? Ang Dios. Kinsa to ang pasayloon? Ang nagbiya sa pagkadautan. Mag-unsa naman lang na magsigi kag balik dito sa simbahan kay pangayuan mo pasaylo dito sa pare. Unya diha si Ginoo nagsigi gihapon kag pakasa. Unsaon man na nimo nga mapasaylo ka dinha, nga kung ang gihisgutan sumala nang Juan 3:4, ang sala mauman ang paglapas sa sugo. Nang karon kay unsaon man nimo nga sige ram gyapon lapas sa sugo, tan-awa sigig pangumpisal pare. Unya
pag-abot na sa pagkaon, labi na ron adlaw Domingo, halos kada iskina na ay mga naglubog nga mga lechon baboy. Ngano man ni siya? Gidili na sa Ginoo pagpakaon pero maoy kanunay gikaon. Sige ka dito sa pare og pangumpisal, ang pare pod otro pong mikaon sa imong gikaon, niinom sa imong giinom, o unsa man nimo ning gisultis Biblia, nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Kung atong pamalandungon pag-ayo, si Kristo ra gyud mao nang gihisgutan sa Herbiohanon 12:1 ug 2, gaingon busa ginalibutan man kita sa mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang sala. Tanawa, iwaklita ang tanang sala nga nagapiit na bagabug-at paglikos kanato og dalaganon tang mahalatayon ang lumba nga atong ginaapilan. Matud pa, nga magatutok kang Hesus nga maong maghihingpit ug mag-uugmad sa atong pagtuo. Sa English nga pagkasulti ningon, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Adto ta magtutok kang Kristo, dili diha ng pare kay makasasala pud na, kay tao man pud na. Ug unya ang gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan, sumala sa ato nang ginabasa nga pabiyai sa dautan ang iyang dalan og sa tao nga dili matarong ug pabalika siya kang Hiuba ug siya mo pasaylo kaniya sa madagayaon gayon. Ang pasayloon sa Ginoo kadtong nagbiya sa pagkadautan. Mag-unsa naman lang na nga magsigi ka og pangayog pasaylo dito sa pare, unya wa nimo biyae ang imong pagkadautan. Ang Ginoo mo'y mo pasaylo. Adto ka mangayog pasaylos pare, nga ang Ginoo may mangayog pa mo pasaylos imong sala. Adto kas pare hinuon nga naam sa naysa. Unya kung adtong basaho dinhi, tan-awa ra gud ni sa ikaduhang Kronikas 12:14 kun unsay gisulti dinhi ini nga bersikulo nga ang kinahanglan mo biya magidta sa atong pagkadautan aron ta pasayloon sa Ginoo. Niya gingo dinhi og iyang gihimo kadtong kadautan tungod kay wala niya ibutang ang iyang kasing-kasing sa pagpangita kang Hiuba. Nganong nahitabo nga gihimo sa tao ang pagkadautan kay wala niya ibutang ang iyang kasing-kasing sa pagpangita kang Hiuba. Mauna nga atong gibasa sa Isaiah 55:6, pangitaan niyo siya ba samtang hikaplagan pa, sangpitan ninyo siya samtang anaa pa sa duol. Ngano man, muabot ang panahon nga dili na ang tao makahimo pa pagduol sa Ginoo. Nahinumdum bagod mo sa panahon sa lunok, ginawali ang maayong balita. Pero ang mga tao nagpatalinghog bagod, wala. Pag-abot sa lunop, nanginahanglan na magyudanta. Ang tanang paghinulsol, pagbasol o pagpangayog pasaylo, gihimo sa mga tao nga naman, sayod sila nga naa na duol ng ilang kamatayon kay nag-anam og tubo ang tubig. Pero wa nagid sila sa Ginoo tagai pagkahigayunan. Nga naman, wala na'y panahon alang kanila, mauni sa atong kaadlawan karon. Unya sa atong gibasa, nganong sila nagabuhat og pagkadautan, tungod kay wa nila ibutang ang ilang kasing-kasing diha kang Hiuba. Og moabot ang panahon nga dili na gyud pa ang Ginoo maghatag og kapasayloan sa atong mga sala. Munang gihisgutan na nga pabiyai sa dautan ang indalan ang tawo nga dili matarong. Pamatian nato ra gud ni ang gihisgutan sumala sa Proverbio kapitulo 1 bersikulo 24, nag-ingon tungod kay ako nagtawag og kamuming balibad. Ang Dios nanawagan gyud unta sa tao bisan unsa pa ang sala nga atong gihimo. Unsa pang sala atong gihimo? Unya kanini ang gitawag tas Ginoo, pero di man ang tao magpatalinghog, magunsa lang ng pupasaylos pare. Unya Ginoo pud pupasaylo, nakiglevel ang mga pare sa Ginoo. Duha ka sala pasaylos Ginoo, duha pus pare, nagkigunsa nakig-equal. Na lisod man na kay sila makasasala man pod. Nagingod dinhi sa 24 sa 1:24 Proverbio, tungod kay ako nagtawag og kamuming balibad. Timan-in na nawagan ang Dios, pero kadaghanan karon mi balibad. Nagingod dinhi, akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. At ang Ginoo gyud giisa niya iyang kamot aron unta makita sa tao pero wa tagda sa tao. Unsay gitagad sa mga tawo karon kadaghanan? Muhunong gidiha daplin sa karsada, mugawa sa sakyanan, muhunong sa sakyanan, anak daplin sa karsada,
kay nga naman mupalit og ticket sa loto o muni ang gihisgutan dinhi nga wa gyud magtagad ang Ginoo may pa ang ticket sa loto tagdon pas tao unya tan-awa ang Ginoo giisa niya iyang kamot pero way taong nagtagad mas maayo pa ang buwangan kay ang tao imbitaron og dili muduol gyud didto ha nya doon ako'y gika-istorya nako may tuyo man unta ko ning adto ko dito sa inyo katulo ko nagbalik-balik is inyo kay daw importante kayo akong tuyo wa man gyud ka kay kinini ang nanari man kuno ka sa dirbi man goodbye unya nako unya katulo man ko nagbalik wa man gyapon ka sa unsaong mga daghan mag-entry ni abot og kadlawon ang sultada tiaw mo lang na ang Ginoo nag-isa siyang kamot way taong nagtagad pero may pambuangan kay tagdon may pa ang mga beach resort inig ka panahon ng day off kay tuwa pa napuno pas mga tao sa paglipay-lipay silang kaugalingon way nagtawag anak nila ang Dios nagtawag sa tao pero ang tao dili pero mudkusang loob dito muduol igduol nimo dito na agi na mga impakto makita nimo ang mga babae halos maghubo ipakita na lang na ang ila dihang mga engkanto nganuman tungod kay kining mga tawa magtagad sa Ginoo wa magtagad sa Ginoo unya karon kiisa ang kamot sa Ginoo man tagda maayo pa ang disco kay bahalag magbuntag bahalag mag-uwan magbasa pero maghisgot kas pulong sa Ginoo mo reklamo kay langas saba nganuman mga timailhan kinig ilhanan matud pas nang gibasa ang ilang kasing-kasing wala nila ibutang diha sa pagpangita kang Hioba. Mo bitaw nga kami diri murang muulpot ang among kasing-kasing sa kalipay sa diha nga naay mga tawo nga mag-text magpahibalo nga like Brother Primo Maasin nga sila 21 na kabuok gyud nga nabautismuhan dinis atong programa kinsa may dili malipay niya na nganuman nga mura mi diri mo ulpot sa kalipay og makadungog mi ana kay kadaghanan sa mga tawo karon wa gyud mutagad diha sa Ginoo mo bitaw na nga ang mga laglag sa adlaw sa katapusan sama sa bunbon sa dagat kadaghan dili man na mga tawo wa mahibaw kamatuoran dili man na mga tawo nga wa kahibaw sa pulong sa Dios nganuman tungod kay ang pulong sa Dios ginawali man na bisan asa diha sa mga telebisyon diha sa radyo ug uban pa ginawali na kay dili mosugot ang Ginoo dili buot ang Ginoo nga maghukom siya sa kalibutan nga naay mga taong mahimo nga inosente mo nang iwali sa una panahon sa lunop wa pa to ang lunop giwali ning Noe ang maing balita nangalaglag ang mga tao dili tungod kay wa sila kadungog o kay balo kundi dili nangalaglag sila tungod kay wa nila tagda ang pagwalis pulong sa Ginoo sa samang pagkaagi dili naman lunop sa tubig ang ihukom sa Dios karon kun dili pinaagi na sa kalayo apan sa dili pa moabot ang paghukom pinaagi sa kalayo iwali una ang maing balita Mateo 24:14 ug unya kun atong tan-awon ang Roma 1:16 matud pa kun kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maing balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo ang kaluwasan sa matag usa kadtong nagtuo kadtong mga taong nawalihan pero wa magtuo wala ginay labot sa kaluwasan unya karon garantiyahan na lang sa pare nga iyang pasayloon aron maluwas no way kay kining mga butanga kining mga bahina iya ni sa Dios ang pagpasaylo og sala og dili iya sa tao unya gingon dinhi nga tungod kay ako nagtawag kamo ming balibad akong gibayaw akong kamot walay tawo nga nagtagan nya gingon sa 25 apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga tambag og dili mo buot sa akong pagbadlong gitambaga na gitas Ginoo mobiya tas pagkadautan gibadlong na gitas Ginoo mobiya tas pagkadautan pero giunsa sa tao gisalikway gisalikway mao ning pag-abot unya sa tukma nga panahon ang mga tao magpaluoy-luoy na sa Ginoo sama sa panahon sa lunob mo ning gisgutas 26 nagingon ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok kay kinsa ba unyay dili malisang og mahadlok nga kining kalibutan na mga tunaw pinaagis kalayo sa kanini ang 9:19 Isayas ang yuta masunog sa labihan gayod og ang tao mahimong sugnod sa kalayo kinsa may dili mahadlok unya ni anang panahona pero ang gisulti dinhi ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot
Nining panahon na mainiton, makinasingkasing, masingkamuto na ang tao nagapangita sa Ginoo, pero wa na nay panahon pa nga pansinon pa na sa Ginoo. Tanawa sa 28, unya sila magasangpit kanako apan ako dili motubag. Sila magapangita nga masingkamuton kanako apan sila dili makakaplag kanako. Dili na nila makaplagan pa ang Ginoo. Dili na maningka magsampit na sa Ginoo, magampo pero ang Ginoo dili na motubag. Sa unsa nga bahin nga imong ginapangita ang Dios? Pinaagi sa iyang pulong. Sumala sa Juan 17:17, balaan na sila pinagis kamaturan, ang imong pulong maong kamaturan, mauni pagpangita nimo diha sa Ginoo, mauni pagduol sa Ginoo, pinaagi sa imong pagsusi sa pulong sa Dios. Unya, kay wa man na nimo tagda ang pulong sa Ginoo, gisalikway man hinoon, matud pas Ginoo, ako makatawa sa inyo sa adlaw sa inyong pagkalaot. Nagingon, unya sila, magapsampit kanako apan ako dili motubag kanila. Nga naman, tungod kay wa nay panahon alang nila. Unya, ang ingon din, magapangita sila nako pero di kakaplag nako. Tanawa, kung unsay gisulti sa Amos Kapitulo 4, versikulo 11 ug 12, nagingon, ag ipadala ang ingo din sa agihisgutan sa Amos Kapitulo 8, 11 ug 12 nga mo ni ang gihisgutan din hiniini nga bersikulo atong basahon ni nag-ingon matud pa dinhi apan ania karon ang mga adlaw mo abot nagaingon ang Giheoba kaning pulong nga apan karon ang mga adlaw mo abot, word gani nga mo abot, that is future tense mo abot kay kanang niabot na lahi na pero mo abot na nagaingon ang Ginoong Hiyuba nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Diha sa pulong sa Ginoo batio na sa tao ang kagutom ug kauhaw. Niining panahon na ipadala sa Ginoo di yuta. Mo ni pagpangita sa Ginoo kay ang tawag mangita sa Ginoo pasayloon man gid sa Ginoo bisag unsa iyang sala. Pero pare la imong duulan ng pasayloon, giyon sa nimo kahibaw nga ang pare ini tugot nga pasayloon imong sala unya sa Ginoo. Padayon kag pakasa, kahibaw ka nga gipasaylo ka sa Ginoo. Kung imong basaho dinhi, ang mga tao matud pa dinhi ani karon ang mga adlaw moabot na. Nagaingon ang Ginoong Hiyuba nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong ni Hiyuba. Karong panahon na dili-dilian pas tao, lubagon din ang radyo nga tuglaing kuan o lingiw-lingiwan pa. Pero moabot ang panahon ang kagutom ug kauhaw unya dili sa kalanon, dili sa tubig kundi dili sa pulong sa Dios. Unya di ra ba gyud ni mahitabo nga dili ni matuman kay nga naman ang Dios may namulong niini kay og di ni matuman baka kundi ang Dios. Unya mahitabo man gyud na. Mo na nga ipawali maing balita ngano nga moabot man ang panahon nga di na makaplagan sa tao ang pulong sa Dios tungod kay wa na ipito na dakpo na. Sa unang panahon baya giila baya sa unang panahon nga ong magbasa kag Biblia criminal offense kana siya. Unya karong panahon na hapit naman moabot ang putlo na ang kagawasan sa pagsultis pulong sa Dios. Wa nay mga magwawali, wa nay muwali, wa nay Biblia. Moabot na ang tuman nga kangit-ngit sa kalibutan. Apan salamat sa mga taong nangalagad sa Ginoo kay napahiluna daan nakahayag dias ng hunahuna ug kasing-kasing bisan unsa pa ang kangit-ngit sa kalibutan nagpabilin nga dunay kahayag ang mga taong nangalagad sa Ginoo. You know why? Tungod kay ang pulong sa Dios sama man na og suga. Kung atong basahon Salmo 119:105, ang imong pulong mao ang lamparahan o kahayag sa akong mga alagianan. Munang bisag unsaon pa paglutos nila, nagpabilin ang kahayag sa taong nialagad sa Ginoo tungod kay ang pulong sa Dios kahayag. O gunya gihisgutan ani karon ipadala sa Ginoo kagutmanan, kaos tubig, dili sa tinapay kundi sa pulong sa Ginoo. Unya unsa may buhaton sa mga tawo niyan panahon na kung basahon sa 12. Og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat. Kanang word maglaroy-laroy kung ato nang tan-awon sa atong kapanahonan,
tao man na ang nalisuan sa pangisip. In other words, kanang maglaroy-laroy, walay tumong, walay direksyon, dili siya ka-sure nga adto siya didto kay naara tong tao nga nagsultis pulong si Ginoo. Maglaroy-laroy ang iyang patsamba lang ug naay iyang makaplagan, makitaan, ug sila maglaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat, meaning from port to port. Unya nag-ingon din o gikan sa amihanan bisan pangadto sa timugan. Sila manalagan ngadto nganhi aron sa pagpangita sa pulong ni Jehova ug sila dili makakaplag niini. Kini mahitabo baya gyud ni. Ha? Karong panahona grabing lingiw-lingiw sa tao sa pulong sa Dios. Karong panahona ang Ginoo andam, mipasalig ang Ginoo nga pasayloon niya ang tao sa tanan nilang kalapasan, mga kasalanan, pero adto na hinuon sa pari moadto pagpangayog pasaylo. Walay authority nga gihatag ang Ginoo sa ilaha. Hinuon ang tao ug makasa sa tao, gitagaan ka og gitagaan kag kahigayunan. Nga imo siyang pasayloon kay nakasa nimo. Pero kining pagpasaylo nga imong kuhaan nagkatungod ang Ginoo, dili na pwede. Dili na pwede. Busa, Brother Ronilo, imo maning pangutana. Salamat ng imong pangutana nagdanag og kahayag sa mga kalag nga gingit-ngitan. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Anya, salamat po sa pangutana nga nanagukad gikan sa Saudi Arabia. Okay, ato ning lilion, maayong buntag. Okay. Ato tahigala sa padayon sa paghatag og tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi. Ang pangutana mga higala nagkanayon dinhi nga okay, ato ning tanawon. Okay, ang pangutana naghisgot mahitungod sa pagpasaylo sa sala, no? Ang pangutana ni Brother Nilo, ingon siya dinhi nga naa nasab ko'y pangutana mahitungod sa kapasayloan sa mga sala. Una, sala ngadto sa Dios. Ikaduha, ngadto sa tao. Sa Biblia ang Dios ray makapasaylo sa sala. Duha ka klaseng sala. Duha ka klaseng sala. Anaaban ni sila'y authority. Sumala sa Biblia. God bless. Og sorry kaayo sa mga pare. May tungod sa pagpasaylo og sala higala. Kitang tao pwede ta makapasaylo. Sa diha nga nakasala ang imong isikataw o niya nagkasitulay mo ngayo kag pasaylo nga to niya gitugot na pagpasaylo sala pero magiskot kag pare regisngon si Brother John masala nga to sa Dios sala sikataw sala na nga to sa Dios o adto na isugid nga to sa Dios pero nga naman paano man nga sa ang atong mahigala nga Roman Catholic Church moadto man sa pare adto man nila ikumpisal sa pare ang mga sala o niya ang priest sa ilang pagtuo mopasaylo og sala siya magani ang mopahamtang og pamaagi nga papangajion og manamo pila ka buok himaya ka Maria mohatag siya og kanang punishment parang mapasaylo ang sala. Pero nabanas Bible mahigala? Okay. Diyas Biblia, kung mo tanahon ang mga priest sa una, ang ilang trabaho, pag-assess tragyod, ang ilang trabaho, maoy mag-perform sila sa mga gimbuhaton diha susulod sa sanktuaryo, kadtong mga halad, mananap, or mga kalihukan dito. Pero sila mga higala, wa may record nga ang mga Israelita sa una mangumpisal sa sala nga ito nila. Pero nga naman narika sa Catholic Church, nga
mangumpisal man unya makapasaylo makunog sala ang mga kaparian. Tungod manggod na sa gisgutan ni Brother John, ni aman sa tayo doktrina Kristiyana, ila mong gituhuan nga puli ang pare sa Dios dinhi. Muna nga hinungdan kay ang Dios mo'y makapasaylo sala, kanya kay gipulihan man ang Dios dinhi, muna nga ang gimbuhaton si Ginoo, ila pong gihimo ang pagpasaylo sa sala. Ani ako ning gitanaw sa Google, ilang gituhuan mga higala nga ang mga disciples God ingon dinhi nga magpasaylo man sila sala. Anya ilang gituhuan nga kini nga authority gihatag ni Ginusos pod ngadto sa mga kaparian. Nagingon dinhi so is not saying the Catholic priest have the authority to forgive sins. It is saying that Christian disciples have the authority to pronounce what sins have been forgiven. Think about. Okay, muna nga pagpumato din nga makapasaylog yun sila og sala mga higala. Pero naaba na sa Biblia na ba authority? Wala mga higala tungod kay sa ato nga panahon karon si Jesus Christ tungod kay ang mga paghalad sa una katong gitawag mga ceremonial laws nga gihimo dito sa sanktuaryo pinaagis paghalad og mga mananap nga patio nila paagasan og dugo kadtong mga mananap nga ilang gigamit nga halad alang sa pagpasaylo sala nagsimbolo to kang Ginoong Hesukristo. Okay, sa una, ang sistema sa una, makasala ang usa ka Israelita, magdala siya halad, kay ang bayad sa sala, mauman ang kamatayon. Sa atong mabasa mga higala sa Roma, kay ang bayad sa sala, kamatayon man, ang himuon sa usa ka makasasala magdala siya og kardiro or kanding bakaha or unsa iyang ihalat sa templo iyang ikumpisal ang iyang sala ibabaw sa ulo sa iyang halad nya human ni ana ang karniro nga ako nga gigdalang ingon nga halad ako ning patyon kay ang bayad sa sala, mauman ang kamatayon. Ang kamatayon nga para unta nako, kay ako'y nakasala, gitubos pinaagi sa kamatayon sa usa ka karnero. Pero before nako gipatay, akong gisugid ang akong sala, diha ibabaw sa sa karnero. Kaniya, bisan ang mga priest sa una, mga saserdote, na sila gitawag daily services dito sa sanktuaryo. Mag-andam ang saserdote o halad alang sa sala. Duhagin na kada adlaw ang mamatay. Daily services na. Ang usa ka karniro patyon sa buntag, ihalad. Ang usa pagkahapon, kanya kini nga paghalad sa dili pahimuon sa saserdote iyang budyongon iyang trompeta aron sa pagpahibaw sa katilingban nga patyo na ang karniro alang sa kapasayloan sa ilang mga sala pagtubos sa mga sala sa mga katawan. So ang usa ka Israelita sa una, makadungog na ganig budyong sa trompeta. Bisag unsa pa na ang iyang gitrabaho, iyan ang biyaan. Mutindog siya nga magduko ang iyang mga ulo, patubang nga to sanktuaryo. Kanya iyang ikumpisal, isugid niya ang iyang sala nga tos Ginoo, magampo siya. Kay ang karniro,
patyo na nga ihalad aron sa pagtubos sa ilang mga sala. Akong ipasabot nga kining karniro nagsimbolo sa umaabot nga Kristo kay gihimo nila ni before si Kristo gikalansang dito sa krus sa Kalbaryo. Mao hinungdan nga sa diyang miabot si Ginosos aniya nagwali si Juan Bautista sa Juan 1:29 nagingon siya nga tan-awa ang kordero sa Dios magakuha sa sala sa kalibutan. Kordero, anak sa karniro na mianhi aron sa pagkuha sa sala sa makatawhan. So, mao na yung misyon niya. Nagpakamatay si Kristo alang sa ato nga mga sala. So, nahitabo nga sa dihang namatay si Kristo sa krus sa Kalbaryo, nahunong mga higala ang pagdala og mga halad nga mananap ngadto sa templo. Kay si Kristo ang katapusang gihalad alang sa tumasala. Naabot naman si Ginosos. So sa diha nga makasala ta karon, lahi na ang pamaagi. Adto ka mo diretso og sugid sa imong sala ngadto kang Kristo. Ang saserdote natapos na pod, wala na po na. Kay si Kristo na maoy ato nga priest, high priest nato nga toa sa sanktuaryo dito sa langit. Siya ang saserdote og ang halad ang iyang kaugalingon. Gihalad niya ang kaugalingon alang nato. So, ang gihimo sa unang panahon kay mokumpisal man ngadto sa karniro, nagsimbolo na kang Kristo. So, pag-abot ni Kristo, ngadto na diretso niya ang Kristo. Siya maoy saserdote o niya siya po'y halad. Munang mabat na nato ang kapasayloan sa atong masala, pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Munang atong mabasa diha sa unang Juan 2:1. Mga anak, nagsulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili na magpakasala. Apan kun may makasala man gayon, aduna kita karoy atong malalaban nga magapangatubang sa amahan si Hesukristo nga matarong. Gayon ang dos. Og siya mao ang halad pasig-uli alang sa atong mga sala, og dili lamang sa ato orang mga sala, kundili sa mga sala usab sa tibuok nga kalibutan. So si Kristo mo'y halad pasig-uli alang sa atong mga sala. Aniya, ang buhaton sa usa ka tawo, sa una, o sa karong panahon na, manugid tas tong sala, asa man ta musugid. Adto ba sa priest or kon makasala ta? Niya ito basahon din sa nakasulat sa unang Juan 1:9. Ang mabasa din apan kon isugid nato sa Dios o kay sa kanang kuani kumpisal man kaning sugid kumpisal, confession sa English. Kon isugid nato ang atong sala ngadto sa Dios, siya matarong. O unsa ang Dios? Matarong siya. Siya matarong og matinamanon sa iyang saad. Mopasaylo gayud sa tanan natong mga sala og maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Asa magsugid ngadto sa atong masala? Ngadto lamang sa Dios. Musugid ta sa atong mga sala ngadto sa Dios. Kay ang Dios unsa man siya? Matarong. Wa siya isala. O niya ato na ba sa sunahan? Siya matod pa rin mutuman sa iyang saad. Unsa may saad niya? Iyang pasayloon ang atong tanang mga sala og hinloan niya ang atong tanang pagkadautan.
So asa man ta musugid sa tong sala ngadto sa Dios mga higala. Kay ang Dios matarong. Kay matarong man siya, so siya ang adunay authority sa pagpasaylo sa imo o sa ako nga mga sala. Nga atong isugid ngadto niya. So si Kristo higala, tuas langit isip saserdote. Pero sa atong mga higala, ilang gipulihan si Kristo. Munang sa Doktrina Kristiyana, page 33, mga binunyagan daw sa Catholic Church, nagtuo nga ang Papa ilis sa Dios dinhi. O niya makahimo sa pagpasaylo sa mga sala. Ni pa ko'y akong basahon mga higala. Ako ni tanaw na. Niya itong mabasa dinhi sa junior sa complete catechism series sa number 2 sa junior catechism chapter 32 sa page 44. Ang mabasa ingon dinhi na question and answer. What we do at confession. Usan ni ka katesismo sa Catholic. What we do at confession. Unsa man kuno atong buhaton sa dihang mangumpisal ta. Ingon ni sa unahan ang answer. Tell our sins to the priest. Itug-an ang imong sala ngadto sa priest. Sunod. Why do we tell them to the priest? Nganong ato mang isulti ngadto nila ang atong masala? Ingon nga the priest can take them away. Ang pari mga higala makakuha sa atong mga sala. Pasaylo son sala. Amo na ilang baruganan. Pero sa atong nabasa, kinsa lang ang matarong o makatarunganon nga mapasaylo sa atong tanang mga sala. Ang Dios lang higala. So, ang ato nga buhaton karon adto nato isugid ang atong mga sala ngadto sa Dios. Panahon sa atong paglawig sa Kristohanong kinabuhi nga usay ang tao masipyat bisag unsaon ni mugtarong og lakaw sa pag-alagad si Ginoo. Naay panahon nga ang tao madalinas sa pagpakasala. Masipyat usahay. Masipyat sa atong hunahuna, sa atong pagtan-aw, sa atong mga sinultihan, kay dili ta hingpit, sa atong mga binuhatan, makasala ta. Ang atong buhaton, atong ludhan na atong sala, muampo ta ngadto sa Ginoo. Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala. Og ang Dios nagsulti sa atong gibasa, sa diha nga atong gisugid, gitug-an nato ang atong sala ngadto sa Dios. Siya nga matarong, tumano niya ang iyang saad. Iyang pasayloon ang atong mga sala. Bisan pa ang libro sa Isaias 1:18. Ang Dios nag-imbitar na to, wa mingon siya nga tumuspari. Ingon ang Dios, umari mo. Nag-ingon si Hioba. Bisan pag mapula ang inyong mga sala, ako nang papution sama sa nibi. Bisag lubos pa na silang mapula, papution ako sa mas maputing balhibo sa karnero. Mo'y pasalig si Ginoo. Asa ta musugid ngadto sa Dios. Makigsettle tas Ginoo. Og ang Dios nagpasalig. Madako man akong sala, magamay man akong salag, madako man akong sala, ayaw pagpakawalas paglaom. Kay ang Dios sa langit nagsulti nga atong makigsettle tas Ginoo. Atong itug-an ngadto sa Dios ang atong mga sala. Lord, pasaylo ako ni ining mga sala nga akong nahimo. Og ang Dios nagpasalig nato nga iyang pasayloon ang ato nga mga sala. Sumunay atong buhaton. Ang ilagod
nga musugid ngadto sa press tungod kay mo na ilang pagtulon ansab, no? Pero sa Seventh-day Adventist Higala, ang pagtulon gisubay kanana sa Biblia. Ngadto ra gyud sa Dios, dili ngadto sa amo ang leader simbahan, di man pare pagtawag pastor man. Dili may mangumpisal ngadto sa pastor. Ngano man tao ra man na. Nganong wa man mag-promote ang Bible nga musugid ta sunsala ngadto sa pangulo sa atong simbahan. Tungod kay ang tao dili perfect. Tungod kay ang tao usay masipyat. Unyang ari ka sa mga higala nato nga ilang gi-practice pagsugid pangumpisal ngadto sa priest. Gaingon ra ba ang Biblia sa unang Juan 3:4? Ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. So, og lapas na itong balaod, sige no, kasala ta. Unsa may nas balaod, sige no, sa mas 10 commandments. Ang unang ikaduhang sugo, nagdili sa pagbaton og Dios-Dios nga kinulit. Nagdili sa pagsimba og pagyukbo ngadto sa makinulit nga larawan. Kumusta man kaha ang atong gisugiran sa atong mga sala? Nagtuman ka ni sugo o naglapas? Ikaapat nga sugo sa Ginoo sa Exodo 28:11. Nagsugo ang Dios nga hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Pero ilang gitudlo bisan ining doktrina Kristiyana, ikatulong sugo pagsantuson mo ang Domingo ug pistang iglilihi. Awanan giusab. Perting guba sa ikaapat nga sugo sa Ginoo gibutang sa number 3 pag nila, pero di na Sabado, Domingo na. O ni adto ko musugid sa ngadto na musugid ko sa konsala ngadto niya. Mahimuot kang Ginoo nga akong gisugiran ang usa pa gyud ka pangulo sa usa ka pundok pero naglapas di ay sa balaod si Ginoo. Nagtudlo nga wa nang ifod gipulihan og laing adlaw. Ang gisulti sa nakasulat sa Isaiah 66 ngadto 17. Nagsulti diha, ang mukaon sa baboy mga dulumtanan, gisaaran si Ginoo sunugon sa adlaw sa paghukom. Kumusta man ka ang atong gisugiran? Nagkaon ba ana? Kung nagkaon ganis dulumtanan, unya sugid-sugid ko, mas labaw po siya nga ihanig sa impyerno. Nga naman, wa ko tudloi. Yan na sa Ezekiel 22:26. Nagsulti diha nga ang mga priest wa magtudlo sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug mahinlo. Unya gitaptapan pa gyud ang ilang mga mata sa adlaw nga igpapahulay sa Ginoo. So buti pasabot nga ang Biblia wa magpromote nga adto ta mangumpisal unya sila may authority sa pagpasaylo sa sala. Nga naman kay sila higala nakasala pod. Adto ta sa Dios tungod kay ang Dios walay sala. O niya siya lang sumaso na basa ang matarong way sala. O niya matinumanon siyang saad mopasaylo sa bisan unsa nato nga makapakyasan. So hinaot pa karong buntaga atong nasabtan ang mga tubag o kung masipya ta higala makasala ta. Ayaw pag kaulaw sa pagsugid sa imong sala ngadto sa Dios. Mas maulaw pa kang musugid-sugid ka sala ngadto sa imong sikataw. Pero ngadto sa Dios ay kaulaw. Kay ang Dios di na mo yaga-yaga sa imong masala. Ang gitan-aw sa Ginoo ang imong kasing-kasing kung unsa ka kasinsero nga miangkon nga nakasala ka. Unsa ka kasinsero nga nangayo ka og kapasayloan sa imong masala. Malipay ang Ginoo ana. Kay mo na iyang kalipay nga kitang makasasala, muduol tangadto kaniya. O niya ang pasalig niya, sa bisan kinsang muduol nga to niya, makadawat og kapasayloan sa ilang mga sala. Og hibaluan na to, ang mga tao higala nga dalhog langit, mga tao ngang ilang mga sala, pinasaylo sa Dios. Okay, wa naman tayo mga higala ato nakita dinhi. Okay, atong tanawon ni sila si Ma'am Narcipi Pelayo. Niya ni Apod, ayun siya ni good morning.
Niasab si Dong Bob Ritoya. Good morning, Dong Libby. O niya po Jezreel Mas Aranio. Amin. Niya po Dong Bob Ritoya. Niya siya mensahe. Good morning, Dong John. So, good morning, Dong Bob. No? O niya atong gipahibalo di ay din sa atong distrito. Nga karong gabi siguro kung wa ko na sayop, mao ang pagsugod sa District Crusade, no? Nga pagahimuon dinhi sa murag covered court sa Pandan, no? Karong gabi magsugod ang atong mga personnel gikan sa SIPAC, Central Philippine Adventist College, nga may magdumala. So murag maabot na o naabot na baka. So atong mga higala dinhi sa distrito, pwede tang makatambong sa matagabi sa programa. Kinsay mo handle ni Brother Libby? Kinsay speaker? Taga SIPAC, mga Brother John, mga grupo gikan sa SIPAC. Okay no? Adto tahigalas pag paminaw nining ato nga theme song. Okay, tangiyon si Brother John alang sa closing prayer. Mga higala, magampo kita, silimbahon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat, Ginoo.